Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag amalim yung amin nga sa pada papagayam. Papagayam may sakbay nga rod nga tayo irukin, di pagkasalitaan, di pagayam tayo nga Ingrid. Nanday rod nga baybayagan, tapno ma-iruki tayo, kan may ring pas tayo, dati nga pagkasalitaan ni Ingrid, sa gaudayan nga rod ti surat. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi, tagbasbase rakon, wanog durdurbela. Sabado kat amok, nga adda di kita akin balay, kada ti agkasapulan ti katulong. Wahen, nabasa kami manong nemi ti Paskilda nga wanted housewife. Hamad unay nga nalawa nga sular, maduri kiti masentas manong nemi nga, medyo nabaybay-anen. Awas siguro ti mga asikaso. Kamarmarupay nga balay manong nemi gaputa David dan sapay nga nag-asawa dito akim balay. May isa nga nalapsat nga babae manong nemi tinang ilukat ti main door kalbasan na kita nagkimita itiyan ko. Ma'am, nag-apply ako mga katulong. Imasidagiti-gate. Yung saan namat inlukat manong nemi. Ti basit nga rin daw tigay. Katulong ko na. Uban ma'am, nabasa kami dito yung placardyo. Yung pa ito yung pababanak manong nemi. Napintas ka. Abay ma'am, anyo kaya ti katulungan na pintas? Sa mamit ka diya, na narunan na pintas ti ugali na. Honest. Na mas tiluto na. Napudno. Ken, alis to ang kutkot eh. Kasta ak, ma'am. Experience. Talot na nagbalinan nga amok. Apeng hangka nagtali na iti mo ng amom. Ma'am, mabaling nga din nga pastor kandak. Sakbay nga interview ndak. Handang isuro Sakti amom. Hangka pa nagbaling nga amo. Di ka pa katulong. Isuro na. Makapagsarita naman. Ura ada nagbayad ang gate. Han? Ay. Ana, baka di mo kaya doon nag-apply. Tabong nga naong nga hanggang nga tawat agungat ma'am no awan tirason. Tama. Saan nag-agungat no awan tirason? Apay kami isurom teramidek. Nga pastrikeng kat ay interview ko ti uneg. Hanggang mo't pa una ma'am mo. Apay pastrikeng kan. Sa bagay ma'am, gusto ka. Ada police clearance, barangay, piskal, ganggal, police clearance, hanga balin ti NBI. Ada ma'am, digito yo. Kalbasang nga ti 2 minutos manong nemin lukat nan na ti ridaw, ti basit nga ridaw. Sumri ka? Sumurot ka? Oo, irekap mo. Uy ma'am, irekap ko. Hamon nga lalak. Dandanitan ti asawak. Nung hasta ma'am, may mesa ka.
Apay, adaranta mga hold up kanya. Wala ni ma'am. Nakalalistos ng gipapan. Yun, apay dabdamago ng may mesak, adaranta mga hold up kanya. Ma'am, nasing petak, sutururayek, sutsap sa pulek. Sa lutsud ko itay, apay nga di ka nagtalinaed, di mo na nga nagpaayam nga kas katulong. Kasano, adamat daga sa panggab di amok nga lakay. Sir kenakman, abi di mo kinayat. Ay, abi ko makayat ko ma'am. Pagpakawan. Virgin ka pa lang. Virgina ka, ada boyfriend mo. Nagsina kami ma'am. Apay. Jakman kami kayat nga ipait kinababae. Sina na kun. Dahil at rason. Noon. Tapno kano may panagnig ko nga talagang ipatpatig ko, itid ko kano. Pambara akong pato. Ipatpatig mo matisuna. Na. Nadyalangan pa nag-interest na, tik ka na babae. Madlaw ko nga tilang kinababae, tipag-interesan na. Kita ako nobyo. Awan ma'am, ato nag-ararim kanyak, ato ti Facebook friend ko. Di may kadto nga nagpaayam, api nga di ka nagpaot. Ay, diyak kayo ugali da ma'am. Tababat sweldo, sa didak ikan di day off. Mano ngamin nga lawas ti kahit mga day off. Ano ni ma'am, may salangal daw at itong galawas. Ano? Hindi ka, mamimpat ka nga day off, di makabulan. Ngayon na day off, kahit ma'am, di maminsan lang, di makabulan. Ma'am, isak man tagsalutsod mabalin? Ano sa lutsodan? Apay nga awan tagpaot nga katulong nyo. Pag ko na awang paot, una tagsapsapal ti katulong, awang mo na nga katulong yon. Sikat may katlo, apay awan nagpaot ma'am. Kurso ng daan ni mister ko. So nga di ka, kaya't kumano mabalin ka po pintas ka. Allah, nimot ma'am, tayo kunadan di pagsasao. Uray no anyat araramidan jay lalaki no sa nga kahit di babae, awan marami di lalaki. Uray mat no kahit di babae no sa nga kahit di lalaki, di ba ma'am? Sabagay. Apay mahilig ma'am ni Sir iti katulong? Saan mahilig? Ang saan nga napaidam? Hulo ni ma'am. Naging katulong at masulisulisog keng kuwana. Kahit gapot naman dilaw ko sulisugan na di asawa, painikat ko. Akong pagdanagan nyo ma'am. Jack tupulos sulisugan ni sir. Karit ka na kayo. Kahit nungarod ni sir mo at masulisugan ka. Api nga saan ka makasungbat? Depende ma'am. Ano nga depende? Depende sa sitwasyon. Ano nga sitwasyon? No, Jack kayat talagang marami di sir. Kasano no kayat mo? Ano? Sa mata naman, adamat panunot ko. Makirelasyonak at api asawa na. Huwag lang. Jack pa na ipaay ti bagik, iti awan asawa na. Maipay kondolakit kiniseren. Sige. Mangrugi kan. Ha? Thank you, ate. Ano nagan mo, ate? Virgie. Ni sir. June. June gan Virgie. Okay. Mamali mo ti mapan ti kusina. Umekan. Tarugya mo tagluto. Ma'am. Ay, ate. Nagsukatak pilang mo to. Pindad mo kwarto. Dedya kwarto nga sa dagti kusina. So kwarto. Adano ka duwangan ng baet. Sakbay ti master ko bedroom. Kahit nga sawan, adayo ka kada kami kinisir mo. Ada duwa bakante nga mangbaet. Uy ma'am, akong pagdanagam. Agayam na ma'am. Saan ko to sulisugin ni sir? Kanwas isot magsulisog kanyak. Diya kayat. Diya kayat. Di mo kayat nga? Diya kayat pa idaman ma'am. Ana? Awan ma'am. Noon niya tinistorya ka ni Ma'am Virgie manunemi isutipod no. Katulong aklang. Taharig na sa anak pa naggraduar ti high school. Agsipod nagpatingga aklang manong nemi ti second year high school. Ngamin manong nemi anaknak. Baysak nga bastarda. Sakit din na asawa ni nanang ko manong nemi mbati nakmetten kinilula.
Kaya ta matayin di lola manong nemi arig nagmay sakong nagbibiyag agakar-akar ako. So saan ako nga nagtuloy pa nagbasa manong nemi ti high school. Na dumaduma tinastrek kong trabaho, servidora, sales lady, waitress, katulong, ken kadkadwa iti tiyandaan, ken daduma pa Barbarin ko na ka, nagpaot-akon. Ito nga pagtrabaho. Insono manong name no anya dagiti rombe nga ramideg, aglutokan ko na, baga no anya dagiti rasken nga luto. Madamdama pa manong name adan siyempre ka kutsi, iti unang tinaladan. So siguro na Jennifer. Ingrid, ma'am, ate. Ingka sabada ni sir mo. Ha? Ala ni ma'am. Oh, damok nga baon king kadetoy. Kalbasang nga baga king ka aglutokan, kin sorok na ilutom. Agreklamo ka? Madi ma'am. Anak madi. Awi siya timang sabat king kuha na. Sika aman to sikat asawa na. Kada ibaong ko agtong palem. Kasi kingarot ma'am, siya ngarot timang sabat kin ni sir mo. Naka-sleeveless manong name nga naka-short. Hi, sir. Sino ka? Sakti baro nga katulog niyo, sir. Ingrid tinagan ko. Abi nga sikat si Mabat. Iso timbaga ni Ate Virgie. Inga sabati ni sir mo ko nana. Kinabudno na sir, baga saan nga mabalin si kakumat timang sabat at sikat asawa na kunak. Pinugkawan na, kusong himaya. Sige. Bidbida mangarda kita. Iserek mo. Kinuna naman ang name kit da, nagdumugak nga ng bit-bit ti dua, na panakkilan nga basket no Jack Marino, grocery items tinagyan na. Iti pa nagdumug ko manong name na si putak lahat, na si putak nakaturong dagi di matana iti puon di barukong ko. Sa ako kinita, sa aking misen, sa ako medlang inaput manong name iti barukong ko. Apa apot pa lang. Sir, ape di mo inaput itagdumog ka. Ita nakita ko na so pala panangapot mo. Sorry, sir. Sorry. Sir, kuna ni ma'am, saan ka ano sulsulisugan? No sikat mang sulisugan kanyak, sir. Huwag, sir. Anak, huwag. Huwag. Huwag mong pigilan, sir. Huwag ka nakatulong. Mga taon 21, sir. Virgin pa lang. Dagi di bibig ko, haanan na virgin. Di barokong ko, na-aprosanin. Ngayon ti baba, sir. Virgin na virgin. Jack Cruzonada kina basa tingiwat mo. Jack Cruzonada ti kinarasaw mo. Saan nga aramid deta tinayang mga babae? So nga, Jack kaya tamang tikas na panagbagam. Nalawag, no kayat mo nagpako dito tong palim na anyamat kayat ko. Allah, sir. Tapno nagpako tak, tong palik amin na kayat mo. Kasano na ibaga mo sir kanak di kwarto. Sapo na. Sige man langin. Ala, isarak mo na kita. Nagustuhan daman ng name iti lutok. Ken imbagada pa yung magasango at kadakwada. So, nakipanganak na rin ana. Manong name galad di kita agasawa at mapanititi sango wanong panisalas kag Boy TV. Agad asikasok mo ito umprag di kusina pasaray lumabas sa kitayanda apo nakaswiswit da. Saksaklatan ni sir ni ma'am. Opo, agsadsadag ni ma'am, iti barukong ni sir. Aprosan ni sir, tibuk katatakyag ni ma'am. Diyak nga mo, tamo gusto lumabas-labas na yan, datap na makitak lang, timabas pasamak naman pekit kitain dak mata. Apa nga tanga labas sa labas na ito ko nada siguro. Manong name din tayong tirabi, tiyak makaturog, kastuyak, no damok ti maturog, iti may nga balay. Tiyak makaturog.
No manirumwara kiti kwarto, mapana kiti kusina, uminom. Basta rin pasalasak manong iti mabatog ko manong nemi ti siled di kiti agasawa damang mangig ko. Indenes ko tilapayag ko ti bulong ti ridaw ti siled ket mangmangig ko manong nemi ti asog. Ah, ah, oh, oh, ha, oh, ha. Nagpigsamit pa nag-asog ni Maha, Ate Virgie. At tapay mangig ko nga sanapsap manong nemi. Mangmanganda nga ta. Manong nemi kasla masulisog ka ti mangmangig ko nga asog. Nang runa no asog ti lalaki manong nemi. Tasim mo blat nga asog matan ti lalaki ti mangmangig ko. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ha? Oh. Ah. Oh. Ano nga takukundaya? Aking kinaandan sa atin. Manong nemi jak matan mayakar tilapayag ko nga naidanas iti bulong tiridaw. Diyan man mo manong nemi da kasla may imagine ko ti mapaspasamak. Kasla mabuy-buyak. Iti rabaw ti kama. Nalukneng akama. Lamo-lamo di iti dua. Nakaparabaw. Babae iti mo. Nakaparabaw manong. Nga iso ti mangrumromanse ti barukong ni Sir. Nga deta ti gapunan no aping kasasok ni Sir. Ah. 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 Bagamon manong nemi duada mo nga gasasog. Itay ket may mesa, sulo. Ita mo kat duadan. Nagjowetan ti asog da manong. Oh, sweetheart. Oh, sweetheart. Oh. Nakakaapal da. Manong nemi kas katulong inaramid ko ti amin tapno magustuhan dati serbisyo. Panagdalos, panagurnus, panagluto, panaglaba, panagkupin, panagpunpun, kadagiti arwaten da, inasikasok ti hardin, manong nemi dinalusak ti aglawlaw, ginabot ko digiti ruot, manong nemi ti dikod. Ayan, nadapi madlaw ko manong nemi aperdi, tarimanek. Nung hasta nga bakasyon, manong nemi, kuyog da nga rumuar, may sak dito, buntaway ko matno ko, makichat ka na kiti gagayam ko, di kiti kararim kanya, song batak na kiti sa message da, na kiti tumawang, oh, Ingrid, tunano nga sarak ta man yun. Api ko magsarak ta. Itong day off mo, agawit ak jabala ng day off ko. Mailiwa ka na tatang kini duwa kapsat ko. Tunano nga kluanan na. Tinto malaki na babae ti kayat mo. Kito na nga, tap na maramanamon, mapadasa mo. Di ka kadi umapal? Sino ko matapala? Di ba? Agasawa di kiti amom dita? Gasawa da. Dandani 2 taon to'y panagkasardan. O dandani second anniversary dan apay. Di mo makikita ti kinalailo da. Di da ka papapalan. Di mo mangmangig no. Ganun rin naman sada. Na minsan ko lang ka nangag. Diyak inulit eh. Gapay. Umapal ka. Alan, ito na day off mo. Ang date ta. Diyak kayat. Pwede mo kayat. Diyak pa kayat kinubyo. Eh, doon ka ano nga ron. Basta. Diyak pa kayat. Talon nga bulan ko manong nemi. Edit may isang aldaw nagpakada kanya ni ma'am ni Ate Virgie. Malam to kanon nga gawin. Edin to ta ni Sir June manon nemi kat nabati. Hindi makadigos si Brekiti Kwartuda.
nakasando, naka-short, manong naming, naka-chinelas, napaniti harding, napaniti likod. Alas 10, manong naming, di po kawanak. Ingrid! Ando iti likod. Sir, templaan nak man tayo, dati-dati nga makikita mga templaan ni mamo. Uwan, sir. Juice. Saka mang palaman ti bread. Iyag mo nito'y. Nagtempla ako naman nung sa ako napaninted. Naka-tray. Oh, abay nga dua. Kaya dua mo dito na palamanan ng sandwich. Bread. Nimit sir. Kaya siyak Kwak tamay siya. Kasi naman doon kati makikita kinimam nga aramiden na. Di ba? Kasi ibagawit nga kasi lahat aramiden ni mamu ko na. Taapay asawa ka kuma. Iso na kat asawa. Itemplaan na. Itemplaan na ti Diyos mga dua. Umay dito agsango kami. Kahit mo magsango ka mga merienda kaniak. Tiyo amo kami sir. Kasi lahat aramiden ni mamu ko na. So matinaramid ko. Abi sir, dakis ka di. Hadak dito yan. Ang damat lamisaan mo dito, di idasarakon. Di agmerienda ta nga dua. Sige. Sige nga. Kantangay ko naman, dadato yan. Oh. Agmerienda ta nga roten. Abi kas na panagisan mo. Mararamidin ko na kinimam kit kwa. Agpasaklot kang ka. Tada ka. Pasaklot ka ko mga rad. Saan sir? Kampir ko maramidag tikas ta. Umanayan ng agsangutan. Iminom. Naimas madlang sir. Naimas tilutom. Naimas pati templam. No naimas ka no tiluto ti babae sir. Kat naimas mo iso na. Kas kinimam. Naimas di ba? Diyak kadimot ko na kang diyak kayat tinabas sa tingiwat na. Ala na sir, dakadahangan na ba sa kangiwat? Alas di ka ako naman, nabas sa tingiwat mo, dakad na baga na, natahay ka, ano na nabasa na magat tangiwat mo? Tikit ko sa won, agsao ka na di bad words. Ano ko matibad sa jay? Ba't ka din ba nang ibagbakit po no sir? Nga naimas ni ma'am, gabutan na imas ni luto na. Na naglaing kang agasog. Ano to ka na? Na minsan lang sir, nga nangig ko. Nakuryosok lang. Lumabas sa kiti kwarto yu, kadamang magikos nag-aso. Indipil ko mo dito lapayag ko. Tibulong tirida ko na nagpinas pa nagdangig ko. Ni sir, apay nagunag tisan na ay mo sir. Naima sa talaga ni Virgie. Iso na lang ta. Tanya sir. Naimas ngem. Di ba na naimas kad naimas amin, nabanglot sang aw na, pati kilikili na, nabanglo, pati iti baba, naimas. Siguro sir, sa mo pabugbugwan, ano, andaraman na. Nakalaalam di kita ng words mo. Mamangig ko. Apa nga ibagbagam kanya. Hindi mo kahit nga kastoyak, di sorry. Hindi nakikita na, kastoyak ka talaga. Nabasat ngiwat ko. Ano nga min sir, iso na lang ta, anong problema mo kini ma'am? Nagpa-check up kami kalpasan di makatawan na palagdan namin. Ano diferensya na? Di na maipayan ti anak. Oh, nako. Sakit naman. Nagpindas ni ma'am pagkatapos anak ang may kanti anak. Wait. Kaya anong arti pamuspusan nyo siya? Agatap kayo? Di namat kayat. Kahit siya kakayat mong wanda
mangadap kayo, tsak kumamad kayat mabalin. Ano nga ti kayat mo, sir? Ti kayat ko kit putot ko. Amon nga itultuloy, sir. Amo ko nanat sumarunong ibagam pututan nak. Takayat mo na ko, kaka mo. Di sa ludsod, kayat nga tanimam. Saan nalagid di kayat? Awang arti mabalin. Ngem ore na sana kayat, no kayat mo. Ken kayat ko. Ingrid, sige di kayat ko mang tatanak. Paramin mo. Ano sir? Susulisugan nak. Nagkariak ka ni Ma'am Virgin nga sa anak kapasulisog kang ka. Urat ana at aramidan, sir. Tekunadan. Ure no anat aramidan di lalaki. Numadan di babae. Aw maaramid di lalaki. Ure pagpakasya kang ka. Ha? Matmatan na kang grade. Ala. Sir. Wag. Sa mga hanggang agbaling nga nakakaasi. Ano amin tilangat. Magpagpakaasi ka, nakakaasi ka. Kaya masya nakbatkan ka. Kaya numasyang ka kanya. Paggamtikid daw ko. Sir, diyak kaya tibang kreatit akila problema. Huwag kayat ko sa pagarigan. Numadoktalan ni ma'am. Anat namnamaim nga mapasamak. Dahil ang arti problema. Numadoktalan na. Sigurado ka. Kagura na. Ngam kahit ko timatahan ka, anak. Di alo ko yung ni mamusan makaparitan. Pinadas ko ang inalo ko eh. Kaya anak ko nana. Agsina tapay mo muna ko nana. Di isinam. Ha? Madiman dyan baga ayo, sir. Saan ko ba't mabaling isina? Gapot ipatpatag mo. Ipatpatag ko unay-unay. Uri na saan nakamagkandi anak. Tapos saan ka numitlayang nga anak, timang titiragsak na kasawa. Ngayon naragraksak kayo pa, ino ad anak yun. Ngayon mo rin umayat ka. Tsak mat karot mamating itad mo kanyak, anak ko. Ipalubos mo ka di, na basta natin ipadawat mo kanyak, ti anak mo. Mabalin siguro, sir, no may karini ma'am, nga ipateg na. Manong nemi nagtuloy ti saritaan mi. Ti saludsod na maitulid ko adi nga itad kuma kang kuwana. Ti anak ko nupututan na. Sana kasi buong bahat manong nemi namray akon nititimmak der tanalpasan ti panagbirian dami. Excuse me, sir. Pinanpanunod ko. Nakakaasimat ni sir. Kinapudno naman nung anadaan nga na inlamag kang kuhana. Tikas diya nga kasla pa nagpagpakaasin.
Iso nga ti maysa, manong nemi, nga parbangon. Nagsakit ti buksit ko kanam. Tsaka mo, napanak iti siya. Namindwa. Baglagi din manong nemi ti nagsarding matlaing. Nasapak manong nemi, na nagaramid iti nagkaldo. Nagkalduak pimigsaak. Gusto to ba lang pabudot ko itong madamdaman na ko na. Nagsublihan kiti CR, manong nemi. Nagtutbrasak. E di rumara ko nga sumra kiti silid ko, manong nemi. Sa ako na lock. E di sumagpata kiti katre. Nakikitutak. Handa. Sir? Sir? Abay dati silid ko. Kasano nga nakastrek ka? Kaya di mo mainlak. Kasano inlak ko? Adak tirawar. Abay na kinwam. Nagsakit busit ko, sir. Sir, umarkan. Saan ko na matapila na direk na? Iti kasto yung oras. Katangkad na. Ni? Kaya ko mo kanyang nakatangkad na. Sir, gikisa. Ang kakikikis. Iti kasto yung oras na yung mas titurog ni Pierre. Ano ko tikayat mo ita? Patgamon. Tikayat ko. Pututan ka. Itibunto kanyak. Saan nga mabalin? Ijakmat ka kahit nga itid kang kati anak ko na mapututan nak. Sa sino ko mati ina nga mangtid ti anak na nga onyaman na kasado no iruruman niyon to. Dangdangaran to ti asawam. Magustuhan nak. Sir, di kang kaskasta. Alis to ako masulis. Sir, ila. My God. Ang sas no. Hindi mo yung nagtarupang. Hindi mo amulan ti lips ko. I mean, nagpanglo ka. Katututubas ko. Nagimas ka. Bibig pelat na ramanam nagimas akon. Man, anakan ka. Pututan ka. Sir, kayat ko na kumangam. Orek kedak magagbalikan dumadlang itulok ko latan. Tapnong ganas tanga doha. Kastamat ti ko nak. Sige. Sir, Allah, sir. Allah ko nak manong tiniksot ng ti arwate kalpasan nagat ni. Minugmugan ng ti barokong ko. Allah, sir. Sir June. Sir June. Nagmayat, sir. Sir. Jakon amutikuat manong nini. Takas taon naman ti parang karam-karam kaman na sakitid mansanas ko nagmayat parang karam-karam na ano. Narito na tangkan nga pasit ti barokong ko kat nasakit ko na kuwang nagganas ti sakit na. Sir. Nangro na lang aro din manong nemi di babanan ti short ko diretso yung kat na pa yung di pantikit ni. Allah, sir. Isa bagay binugwak na tay-tay. Allah, uy, mangmangan man tayo. Apo, panangkinikinit na manong nemitip mo, sir, kinit na manong nemi. Huwen, kalpasan na kit ni. Napan naman tin isukit-sukit manong nemi nga idurdurudor manong nemi ti dila na iti ruangan ti kuweba sa nagat inamalan nga namin pinsan sa nasirang sir mandi pa sir luktampay lang umuna tap na datubog na
Yung pagato ng ti ulo naman ng name, kadinikat na matentarawatin na siyempre, kadagpadpada kaming alamo-lamo, yung kit, napanak ginuyod nga, nagdata isuna kit siyak matentirin mabaw manong, naglanag man hindi kiti bibig mi, sana induron ti ulok manong name, ti baba, inagkaktitinged ni sir, opo, ti batyo, kinamatyo, ti barokong na, ano anyat inaramid na kanya kita, sunod inaramid ko, kinatakitab ko mo, kinagat-kagat ko mo, oh, Ingrid, inala na ti imak manon nemi sana yung pababa, pinapatpatan na ko na, uy, sir, tak, kaslalandok, kastat katangkin na ti kasting oras. Iso ako pagnanagam ta saan ko nga maligatan. Diretso na ita nga rumsuod. Kanem, ha? Kanem. Sige, sir. Manong nemi nagkadkadak idile tinubyok idikidawan na ti amin-amin ko. Nga mititay gundawi manong nemi oras sa nakidawan ni sir. Nga mamuklat tano niya mapasamak. Kalpasan day ta manong nemi na napaot. Panangan ko manong nemi iti hotdog wano morton. Gumaran sa ni sir manong nemi get ready ko na. Sir, baka kikisak. Saka kikis. Manong nemi inipan ng tirikdana, manong nemi narusuod nga namin pinsa talaga nakatang-tanggan nga awang pulos ti atipan na basta sibrek manong nemi katok. Inamput na tingiwat ko manong nemi ta muna nga mapaikisa ka mapaaray. Ha? Sir, I'm sorry. Sir, sakit. Okay lang. Okay. Awarin maramid ko. Binurak mo. Mangito kita kitibini. Ikarim. Ilalaem. Inawem. Kargaem. Samantitid kanyak. Pagsaritaan dan tureta. Noon danton. Sige nga Ruden. Sige. Sir. Nagmayat sir. Rinabikan ton nga umay sir. Nang runan to addan katagsibog ta. Sir. Sir. Sir June. Dahil din tinangrugyan manong nemi, titinaktakaw nga kanito mi kiniser. Yaw mi lang manong nemi no makaduktal o no makadlaw o no maduktal na kama mismo ni ma'am ni Ate Virgie. Ngayon karagatan mi met manong nemi nga limad ti amin nga sangin padlaw. Ako namlano, sang kam agin inuni, kasla sa kamagan ammo, kasla dagura na kanya, kasla dumatgurak keng kuwana. Nuno addareta ni ma'am, ngem no awan, no awan ni Sonat, na dumapanan na, kadududwa kami. Kas kamlaadan ken eba nga kinamatan nga lamo-lamo, iti banyo, oramiden mi pa wag lang kano iti silid nga kasawa. Iti talo nga silid, manong ti silid ko ken ti dua bakante. Jay kami Unuren mi manong. Iti pa'y kusina, iti alamisaa, jay. Iti banyo lang. Sana pulos ka nakadlaw manong name ni Ma'am Virgie. Ngem nakadlaw laeng manong. Idi ginawa kon. When manong name 3 months ti tiyan ko, ti sikog ko, positive. Hindi tala, nagkaruak nga ginaw. Nagtuluak nga tay maulaw. Ngayon manong name iti nakadlawan ni Ma'am Virgie. Ingrid, Ma'am, masikog ka?
Madlaw mo, ma'am? Madlaw ko. Sino boyfriend mo? Kapag sinasinarak kayo, nung sa day off mo? Magamit ka sa amin dyan balayo na day off mo? Sa bagay, alis naman lang nga may nakadanunan dyan boyfriend mo dyan balayo, no? Alis naman lang, no? Check-in kayo within 3 hours. Alis naman lang, no? Talagang nga kahit yun, di ba? Talagang alis to lang, ma'am. Orin na to, eh. No, dagundaway mi. Ito boyfriend mo? Mabaling ko, baga boyfriend ko. Tanong saan ko boyfriend. Kaysa ko ano kung mga mag-love making aking kuhanan saan ko boyfriend. Love ko iso na. Depende, jak love mo, no, true love, ti papay na kanya. Gusto nga nga sigurado nga saan nga napudokin ka, apa yung intent mo ti bagin kang kuhana. No, nag-imas naman kami, ma'am. Talagang nga narasa ko, tapalag yung iwat mo. Kaya nagpapasunod ka nag-imas, di ganun, ma'am? Naimas. No, talagang agkaayatan kayo. Ada madagitim ag-love making nga, dadya lamay sa Taganas, wano di ba sa lang, so da nga doon, saan gata? Ti saludsod, sino ama na? Di boyfriend ko nga ron. Sino boyfriend mo? Ama mo? Ama mo, ma'am. Sino? Sinimot, ma'am. Ama mo, saludsodan pala ni sino? Sino ama mo? Umot pa niya mamong kanya ka boyfriend mo, ah. Kasano nga mamo? Ama mo, ma'am. Orasan ko pa niya mamo. Kahit mo masawan? Di asawa. Ma'am, agur ka ta. Medyo agsaganak, baka pungutin na, kamunutong-butong pain na, tsak kayat, ma'am. Di asawa? Di asawa? Uwan, ma'am. Manong namin dumaron pa kasi tigre ko namin tarayan. Ay! Saan na ka tarayan? Ayop ka! Ay! Igad! Papalam! Agsumlay ka! Manong namin rimuarak ng sana kang rimuarak tinaladan nagpalikawin mo nagsubli-subli ka manglikaw iti balay. Makakatawa kang buteng man. Aging ka kadimtengan ni Sir. E didimtengan ni Sir, isudan tinagapa. Simbrek da iti salada manong nemi. Jakmatin dinangig no anyat dialogue da basta muk. Nagkabal da, gubal da katanan mo tan. Ay, tila nararamag mo Ingrid. Simbrek ka kung manong nemi balay na panak iti salad ko inyong pakak da gitaruwatek. Ta sigurado, papanawan da. Anda ko matapagtungpalan no saan ang parang papanaw da kanya. Nauli magdamatan manong nemi. Nalmasagatan ti kera, uno, pakadadakas na pasamak dangang padpada. Ito rin mo manong nemi ni sa Mama Virgin. Ingrid! Nadak dito silid ko, ma'am. Rumor ka. Ma'am, jakay ti matagran. Saan ka nagatagran? Ngayon robot mo na kita rawatan. Taitamit lang, pumanaw ka. Nakarubuhatan, ma'am. Ano pala tararamidep? Bit-bit ko manong namin di maneta nga masit. Guyod ko di truly sa ada bag. Kaya di shoulder bag ko. Nakarubot ka nga peso. Sorry, ma'am. Saan ko na itong baltikarikan ka? Ngayon saan nga sakti ng sulisog ka ni Sir? Isunod ng sulisog ka niya. Gad ka ba tamasyanak ang kuha tagpagpakaasi nga ron. Saan nga naliklikan? Napasamak kada kami. Na ulit-ulit. Pagkawanak mang impatig ko, kinipat-patig ko ti asawa. Ore amok, nasikalayang tipat-patig na. Sorry, ma'am. No,
Siya man tinanggol iti relasyon niyo. Nga maawalam ko man ni sir, nga kalika ko iti anak. So nga, pakawanim lang ko man iso na. Sige ma'am. Mabit lang. Apay ma'am. Alam nito eh. Ay, tayo sweldo, karito yung kampulan. Saan lang ang sweldo, mitang kampulan. Aramatem, para ti usari mga panagpa-check up. Noong kagpa-check up. Saan mo baybayan, ti anak mo? Ay, sorry. Uri sa mga ibaga, ma'am. Sa alaga nga saan ko nga baybayan, ti anak ko ngay. Kanagyaman na ka rito, inted mo ang kwarta. No, danto kurang nakaspagarikan. Siyak ti awagan. Saan nga ni sir mo? Siyak ti bangted. Anak ka dito, tulakan nyo, ma'am. Ganto kaspagarikan tayo, may pasngay mo kahit muntong itin. Agkariak to kayong ka, ipatag ko, kas may isang pundong anak. Yan tangay, uping kapat pa, ilang agkaanak kan tumet, no, danto mga asawa kang ka. Ma'am, mayat kamit lagayam. Nakapagsalita kami. Kat napagtulagab yung kasat mapasama. Kasano na dyan kahit ngitid kada kayo ko, anak ko. Ha? Nasika ko matisyak na kaya't mo ipadaot anak mo. Ngayon, Ingrid, masuktan to, madang na tumalat anak. I'm sorry. No isublik tindad mo ako arte isublik. Tamakamok-latan. Iti para ta ka sa pulat terak ko ti tiyan ko. Bagag sa balin to panunod mo. Isong alawat yun. Suportaran ta ka. Sa balin to na yun, nga saritaan tayo na ito no ipas ngay mo. Bari magbalbalin to ti panunod mo. Diyak pa nakita ti anak ko. Diyak kung kahit nga mapukaw. Anang tulagid din no. Makita ko, maubak, mangit ko ti sangit na. Sige, awatin mo. Basta sa balbalion tayo pagsasalitaan, ito ni pas ngayon mo ti anak mo. Sige. Nagamit ak nga ro diri balay, manon naimi kat kapot at timat pa'y madlaw na ti tiyan ko, balbalo nagsapol ak ti trabaho. Kini madlawon ti tiyan ko, nakit detan. Binungkot-bungkot na pa tinanang ko. Maramid ko Makagura man ta, naguskusilap, layatan na ditatan. Nangro na hindi mamonda manong naimi nga sanak nga may kasar, tinakasikukan niya. Bagbintasan na manong naimi, edi may pasngay kon ti anak ko, baby girl ni Jennifer. Manong naimi. Iti ospital nga nangitarayan da kaniyak, abagiso manong naimi nga mangin ko ti ibit ti anak ko. Ni Jennifer ko nak, tababae ko na ti doktor. Karedi nga oras manong naimi jak amo nga may isang ospital. Naisarek kami nga agpadpada manong naimi kini ma'am, ni Ma'am Virgie. Ni Ma'am Virgie na isarek nga nadisgrasya idin tatasyak insarek dak nga agpasngay. Iti oras apan panakaruwar manong naimi ti anak ko iso kanungat ti oras nga nagsatan ti angis ni Ma'am Virgie. Naamuak na ito manong. Idi umay sumarong kahara ni Sir John dito'y balay. Kalbasan nga na surok ang makabulan ni Jennifer. Sir John, namom ka di nga natay ti asawa. Tikaldawan di ba nang ipas ngayon mo kini Jenny? Saan? Inyistoriana. No kasta, bahalo kan? Kaya mada kasukat na. Kasukat ni ma'am.
Ada kasukat na nga dagos ni Ma'am Virgie. Wen. Jenny tinagan na. Ti anak ko. Ti anak ta. Anong nga ti panggap mo ti sir? Alayon ti anak ko? Alayon kay nga doha. Ha? Taorin mo kayat ko. Ngalayon lang ti anak ko. Timumit kayat. Di alayon kay nga doha. Siya ti sukat mo kay ni Ma'am Virgie? Uy. Imposible nga. Agkad-kad ka. Ay, sana agkad-kad ah. Kapag ibat-patag ka. Ibat-patag ka, man. Sikat na ikari nga kasukat ni Virgie. Sikat na kasukat na. Isuumay kayon. Agawin tayo. Di balay tayo. Manong nemi iri maamuhan dagiti dua nga anak mi. Ni Jennifer kastamateng kaniya. Faustino Ignacio III. Kaya bata junior lang aro din ti asawak manong nemi. Yung junior na pala igmat III. Idagdamag dagiti anak mi manong nemi at daday din. Iti elementarya. Nagpepeso. Ti madamdamag na nga pakasalitaan mi. Kauwang mo namin ha. Tamakit kita dapat manong name iti picture ni Ma'am Virgie ang dapat lang naka-kwadro iti balay. Namagin na siya sinuda ita. In istorya manong name iti amada ti amin. Awan ti surok awang koran na. Asyak kat katulong dala idi. Ngam kabutasan nga madan ti anak ti asawa na. Kat siyak tinantan ti anak. Idi pas ngay ko manong name ni Jenny. Isumat ti pupusay. Ti mo nang asawa ti asawa. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong name. Kadagyaman ak launay. Ti anos mo nga nangibasa. Thank you mat kadagiti anos dagiti nagbuya. Kat sabi ko mamanong tadamat na batik nga adal. Pagsalamingan ti biyag. Liwliwa kadagiti padak nga di nagbuya. Kat more power to your program, manong, and thank you. Tuyagyaman nga pagaya mo, Ingrid. Thank you, Ingrid. And thank you, mat kadagiti nasurok ng 700 views. Sumarasaronan ni Nemeris Jr. iti KIK problem of the day.